Paratman ang asin apan misamot pagkaparat tungod sa pagsaka sa presyo niini. Mao kini ang sitwasyon sa merkado sa karbon sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang sayra nato ang epekto sa mga tao nga nanginabuhi sa pagluto gamit ang asin. Ani ang report. Nining kanananda Prince sa dala na abta namo ang usa ka kusinirang nagluto sa iyang putahe alang sa paniudto. Aron mo lami ang iyang sudan, siyempre gitiblahan niya kini og asin. Ginagmay lang kay naa naman usay tuyo o soy sauce. Sekreto usab niya nga butangan og gamay kamay aron mas mubugat ang timpla ug mosamot kalami ang iyahang luto. Samtang matod sa tag-iya sa kananan nga tiningob ang ilahang pagkumpra og asin nga sinako aron magkadaginot. Pero di jud bahimo sir nga di jud mo gamit sir labi na ka ng mga tinula. So dili Mga larang. pod pwede nga kanang gamayon na lang asin. Balance pod sir kay reklamo po dong kuan kanang ubang mga kuan nga dagat ra kaya mong giluto. Si Amanda nakabatyag usab sa pagmahal sa presyo sa asin apan dili mamahimong i-compromise ang kalami siya mga sudan kay mutagam kun matabangan sa iyang luto ang mga customer. Oh, mahal ging asin sir oy. Saan man na ninyo? Oh. Kuan na lang kanang magantos na lang kay bawo man ginay kuan. Kinahanglan. Kumpirmado nga nisaka ang presyo sa asin sa merkado sa karbon. Matod sa mga vendors nga 15 ngadto sa 20 pesos ang presyo sa matag kilo karon. Itandi sa nakalabayng mga adlaw nga tag 10 pesos ra ang kilo sa iodized salt. Apan mas mahal ang sea or rock salt kay tag 35 pesos ang kilo. Katarungan nila nga nihit og mahal usab ang asin gikan sa ilang mga suppliers. Among palitan nila mo sir kay kuan 290. 290. Magsuhol og gis 300 na. 300 na. So sa una pila ra man inyong kumpra? 165. Katurang itabo tong pagbagyo. Bagyong udet? Wa pa dai gyapon nakamove on. Basin sila wa kang mubun. Ikaw? Nakamubo naman. Kano sa langis siya ni Mahal? Magdugay-dugay naman ni mahal. Okay na. So mo ni siya rock salt ni. Ito na Kani wala ni chemical. okay. Pero nga mas mahal siya, madam? Mapag ganung mahal ni siya. So kung sinako na dito, 600 ang sako. 600. Mas maka-discount kung sinako ang paliton nga tag 600 pesos ang sako sa asin. Hinoon ana usay minudo o tinakos alang sa mga nag-budget. Paratman apan gikinahanglan gihapon sa mga pagkaon nga ihaon sa talad kananan. Apan in moderation lang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.